May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw, Lunes, naghisgot kabahin sa usa ka tawo nga dili mapugnan, kusgan kaayo, bisan ang mga kadena mabugto. Kay di ay nasudlan siya sa daghan kay mga yawa nga ang ilang pangalan Legion. Ug mao to, giayo siya ni Jesus, napapahawa ang mga yawa, apan maulagi na sakripisyo pod ang mga baboy, kay didto man nanulod ang mga yawa ug nangahulog ang mga baboy sa pangpang didto sa tubigan, nangalumos, nangamatay. Ang mga tao sa maong lugar, imbis nga malipay, nasuko hinuon sila kang Hesus kay nawala ang ilang mga baboy. Mao tong gipapahawa nila si Jesus sa ilang lugar. Dapat unta silang malipay kay naayo ang ilang kapwa tao. Pero mas gihigugma nila ilang mga baboy kaysa sa kapwa tao. Mga igsoon, mura po kita. Many times, we let our personal desires and concerns blind us to the more important needs of others. Naaman tayong mga personal concerns, yes. Okay ra na. Pero ang pangutana, asat kutob, asa taman, up to what extent? Kabasi na sobra na nabuta na ta sa mas importante unta nga panginahanglan sa uban. Muna niinitak na ang mga igsuon. Dili ko mohatag og mga examples. Gusto na ako ato gining ampuan, lingkuran, pamalandungan. Unsa nakaha ang atong mga na-miss nga mga mas importante unta nga panginahanglan sa uban tungod kay nabuta na kita sa atong mga personal concerns and desires. Mga igsuon, ato ning tagaan gyud og panahon. Okay? God bless.